kahimtang sa panahon ng latest news. Dayon sa tulad niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Ma'am Ana Dumdum. Ma'am Ana, good morning. Good morning, Sir Ariel. Good morning sa tanati paminaw. Maging na to latest weather update karong adlaw. And sa kasamtangan, ang shear line or pag-abot sa bugnaw ug init nga hangin nagapektar sa silangang bahin sa Visayas, and ang hangin amihan nagapektar sa Luzon. And pa sa itong forecast weather condition, diri sa Central Visayas, lakip na sa Subo, posible kita makasinati o panagsang panganuron nga na sa madag-umon na kalangitan at na tsansa sa mga patak-patak nga pag-ulan or kanyang mga rain showers o dali nga pag-ulan or mga thunderstorm dala sa easterlies. O sa atong hangin o kadagatan, hinay nga to sa kasarangan nga hangin nagikan sa Sidlakan, ngadto na sa amihanang Sidlakan, ang mga pasulabing sa Tibok Visayas ug ang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan. O diri sa Sugbo, ang mga kadagatan na ay paghunas inig alas 9:18 sa buntagon ug motaog inig alas 4:03 sa kahaponon. O ang atong temperatura karong adlaw diri sa Metro Cebu, posibleng naa sa 26 ngadto na sa 31 degrees Celsius. O nga adlaw ni sila gani alas 6:00 sa buntagon and mosalop alas 5:44 sa kahaponon. Dili na kukutob kini si Ana Dumdum gikan diri sa Dios ti Pag-asa Mactan. Maayong buntag. Salamat Ma'am Ana, may buntag sa Pag-asa Mactan. Good morning. Morning. Inyo nabati ang atong weather update kung dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Miyerkules Pizza 22 bulan sa Enero tuig 2025. Magato ang atong dagan sa kahimtang sa panahon, pinagi ni Ma'am Ana Dumdum gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kanatong tanan. Panginoon, sa'yo sa tabong bago.